Gitinguha sa Cebu City Traffic Management Coordination Committee kon TMC Board nga mapadakan ang multa sa mga motorsiklong mogamit og improvised muffler aron mapugnan ang pagdaghan sa saba nga tambutso sa syudad. Tumong sa TMC Board nga ipahamtang ang maximum nga penalty aron magduha-duha na ang mga tag-iya sa motorsiklo sa paggamit og dili otorisadong muffler. Mato ni Raquel Arce, ang pangulo sa Cebu City Transportation Office kon CCTO nga sakop usab sa TMC Board, niingon nga gamay ra kayo ang multa sa karaang ordinansa, hinungdan nga daghan gihapon ang mulapas niini. Ang sugyot nga pagtaas sa multa ipasukip sa amendment sa Anti-Noise Ordinance nga giduso ni Vice Mayor Tami Osmeña sa konseho. In the heart of changing lives, kini si Brigada Joel Gonzales Asido sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.